galing ay walang alaala ng naglahong saya. Sa lansangan nagkalat mga dahong lagas at ang hangin umiiyak. Ti muna nga studio ti kwa Aniceto Mansion. Ti mikadwa studio ginatang ni Dr. Aniceto apa naman ta kwan ta Bigan Plus Hotel ginatang daman detan so malisan apa na Salcedo Street. So dito balayen mi kapa dito yen. Ti pinagretratista kaya do ti ni tolong na kanya. Sa paadal ko ti anak ko. Di kwan ti medyo inona ang anak ko sa ti Fine Arts UST. Mikadwa dia babae tourism. Dinalpas na tourism nangalaman tilon iso tatati judge di Manila babae. Kaya asawa na may laeng abogado. Ni deji ino na anak ko ke mestra. Kaya asawa na. Kaya ado may tinited na nga ko ted na ti comfort ti life ko ti balay ko, taglog-logan ko. Na-enjoy ko ti ko lagi ti camera ke iso ti biag ko. So ako nada lagi gigayam ko apay ngag photographer ka pelain ke lakay kan professional tiyan namon ay han parte ti biag ko nayon ti angst ko rejag. Lagi mo nagkauna camera na pintas ti kuana dalakkel ti film na siya prosesa ti black and white pala di yung di kuan buong abas siten iso dagi to by to kunada nga kwa to by to nga camera lumaglag-anen ingana ti kuan tatan miniaturen digitalen so ngem nasisya pala black and white ngem iti color ti black and white aglas ti 100 years ti color kahaan agpaid kaya laing di nagdiferensyan da. Hindi pinagpit-picture ko kaya do may tinasarsaraga nga kwa experience at dali di tikas-kasar kay parbangon. Parbangon ti kasar sapa nga grobo ano da ko magkasar ti ini kawayan mangkita awang pemela tricycle kalesa minsan na dapat pinicture ko jay San Esteban agkasar ti ka asawa at mga ti asawain na jay baba nobya landing ko na di awang pay balik bayan idi ubi nga ti kasar ti bigaten awan jay babae nagtaray gayam ti nobya na. So dahil experience dapat DJ ko agkasar nga madama kasare na da Granada yung asawa ni Mono na pa-stop na di kasar. Yeah, doti na ko kami DJ pinag-picture ko ti portrait. DJ ti kaya ti portrait na makitam DJ ko makitam di karakter di tao. Makas niya mo. Ngem adda lagi jay baba nang ngabalasobas me. Anda kayag bayad. Adda lagi na ka pobre. Tiamom kay na pobre. Ngem adda rin trato nga ko nagkasar nga awan ti chichora nga lalaki. Hindi apang ko rin trato di balaydan. Kita nga DJ unig ti balaydan dakwa swimming pool. So nga mas dawa na sama-sama ti karakter ti tao. Nga ni makita man na siya DJ ko ropa na ang ma DJ ko. Makita ma DJ
naguneg na kay madi. Di ubinga kay mama nang retrato da kitay election return. Election return kay mayor dedi lolong tata ti Mayor Bello iso ti bimbang kwati kwa di kakwame ti kakwati tao din di linoloko ti eleksyon. Siya ti mapa nagretrato ta handa man anwen nagip soldado ta santay di. Lansa-lansada lagi election return retrato tan anabalit ubing kana kong asto na handa ka nga ananwen retrato do may ordinasyon kasar bunyag diyan ta nagagita pelaing kwa lagi di mapada mga photographer hang kailangan ko awanti ang kay bisyo ginom sigarilyo sugal so nga siya ke kuan nga tani amo justa at dapat jay time nga umay nagretrato iti seminaryo tay ko di ti Aniceto Mansion nabati da sa nga sopo ang kwarta ing kama ko apang kun sapol kanya da 128,000 so jay nga ta ko niya po Dios kanya ako kanat sige anis awam no manglogo pada matao hana na siya